Samtang City Health Office na nabalaka nga di na nila mamonitor ang panglawas sa mga langyaw nga moabuti sa Sugbo karong adlaw aron napasakyon na sa gingong sweeper flights. Si Duan Mirondina sa exclusive report. Miabot karon sa Sugbo ang 105 ka mga langyaw nga na-stranded sa Bohol ug gikatakdang pasakyon sa sweeper flights nga gi-arrange sa embahada sa Russia uban sa pakigtambayayong sa Department of Tourism Region 7 ug sa City Tourism Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gilangkuban kini sa 82 ka mga Russians, 6 ka mga Koreans, 5 ka mga American nationals, 4 ka mga German, 4 ka mga British, 1 ka Spanish national, 2 ka Phil-Am ug 2 ka Phil-British. Nabalaka ang City Health Office nga dili na nila ma-monitor ang panglawas ni ini mga langyaw samtang nagpaabot pa sila sa ilang flight pabalik sa ilang nasod. Kanang dili ta ka-ensure nga naragid sila sa ilahang facility nga gipuy-an. So ang ato ana nga pag-contain man sad ana nga maglakaw-lakaw yan na sila nya wala ba mi naka kanang trace ana nila. Samtang padayon usab nga misaka ang gidaghanon sa mga persons under monitoring sa Dakbayan sa Lapu-Lapu tungod kay may mga international flights pa hangtod karon. Gani karong adlaw moabot na sa 511 ang mga persons under monitoring samtang 12 ang mga persons under investigation. Nag-meeting namin ni Mayor kagahapon nga with kanang instruction nga those passengers nga dili gid siya taga Lapu-Lapu amo siya i-turn over sa province. Sa Pikasbahin, nanawagan si Mayor Jonard Ahong Chan ngadto sa DOTR, pinaagi kang Secretary Michael Dino nga unta did-a na ang tanang mga international flights sa Mactan Cebu International Airport, ilabi na karon nga may usa na sila ka presumptive positive case sa COVID-19. Nanatay suwat para ni ana, no? Para temporaryo na ma-stop ang operation sa international flights. But the cargos, probably, padayon gyapon. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Besda.